Mayong buntag, Sir Linelo Abato, sir. Usa sa mga residente po dani sa may nasalaban. Sir, doon na po ipasumpay nga dalan, no? Maayo naman yung dalan ni po sa unahan, medyo lubak man. May gisumpayan na po ni Congressman Bambi Imano. Sir, una sa tanan, unsa man ang imuhang gibati para sa usa ka kadakong tabang ang kanang dalan para sa inyo hadan ni sir? Ako kayo nga kalipay sa proyekto nga gipadapat din sa among dapit sa nasalaban. Pila na magkakatuig ni Puyo dani sir? Uy, lumad ako ani. Lumad ka dani sir? Gikan pa sa akong mga luno, gikan mga katikulangan, lumad di kami ani. Abato. Sa panahon sir nga kaniadto ang dalan kumusta man dani? Na, ang kasunod din nga dalan sa unang panahon katupang gapamalit o kupras. Bastian. Makalubong din gabirahon sa kabaw ang truck kay dili makagawa tungod sa kagrabe nga kalapot sa kadalan din ni dapita. Sa kana pa siya sa mga 1968 to 70. So grabe gid kalisod eh sir ang dalan na ninyo. Dalan din ni sa una. Dako kay nako nga pasalamat. Kinasing-kasing nako nga pasalamatan si Bambi, si Mayor Nadia nga siya gyud ang naghahatag o kaayuhan ani nga lugar, Barangay Santa Ana. Ma'am Marcelina Bautista na usa sa mga residente dani sa Nasalaban, Barangay Santa Ana. Ma'am, aduna nay proyekto nga magsumpay no sa Nasalaban Santa Ana paingon sa Maribuhok. Ma'am, una sa tanan unsa imong gibati para ni nga proyekto ma'am nga gipatuman ni Congressman Bambi Imano? Malipayon kayo minam tungod gani nga proyekto nga iyahan gabuhaton karon kay dako kay na nga tsansa para sa mga mulumulokyo diri nga lugar ma'am. Unsa man imong ang panginabuhian ay ma'am? Kini ma'am tigsoroy og snack, puso og banana cue ma'am. So para sa imong ma'am, unsa man bitabang ani para sa imong panginabuhian? Dako pud gyapon nagtabang. Asa ka gapamaligya ma'am galaos kay tunahan ma'am? Oh, galaos ko dito sa Nasalaban Sentro dayon sa Taana. Ang dalan ba dani ma'am, kumusta ang dito sa ato ang ground break ma'am? Diha gyud dapita lapok yun na siya. Okay, wala pa man masiminto yun. Paingon dito sa sentro. Papasalamaton kayo mi og ang mga monopyo diri sa Nasalaban. Ingon man sa tanan-tanan nga mga GI diri nga masiminto na puhon ang dalan. Salamat kay ma'am.